Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Honestly, naguol ko kay naalang ko'y nahinumduman sa akong pagpamalando. Ang Ebanghelyo manggod naghisgot kabahin sa nabanhaw nga Kristo nga nagtugon sa mga babaye nga nakasaksi sa iyang pagkabanhaw, "Go tell my brothers." Magkita sila sa Galilea kay aron iyang ipakita nga siya nabanhaw aron mawala ilang kaguol. Nganong naguol ko? Tungod kay nakahinumdom lang ko mga bula na kapin ang milabay na ako'y na-encounter nga kaso sa suicide or hikog. Yes, ilahan ang pagbuot. Pero ang akong pangutana, mga igsuon, nganong naa pa may mga kaso sa paghikog karong panahona? Nganong naa pa may mga kaso sa mga tawo nga nawad-ag paglaom? Basin naa tay pagkulang pod. Siguro lisod pangitaon karon ang mga tao nga depressed kay naka-smile na lang na sila. Pero kung maningkamot lang siguro ta mo take og extra effort, basin naa pa tay masalbar bisag usa lang kabuok. Ato untang isangyaw ngadto nila nga kung si Kristo namatay ug nabanhaw, then there is no problem too big that God cannot solve it. Musulbad gyud ning tanan. Walay problema nga dili masulbad. Mga igsuon, magtinabangay ta niini. Kita nga nahayagan sa pagkabanhaw ni Kristo, maningkamot ang muadto pa gyud extra effort sa mga kasuok-suokan ug pangitaon nato ni mga tawhana nga nangaguol. Okay? Please. God bless.